Maayong gabi sa tanan no. Ana nasa sa atong programa. Diri sa 2 Corinthians chapter 2 verse 5 up to 11. Nagingon siya akong basahon na. Karon kon mahitungod sa tao diha nga nakasala, dili lang ako ang iyang gihatagan og kaguol, kun dili may kaguol usab nga iyang gihatag kaninyong tanan. Nag-ingon ako nga may kaguol usab kay dili ko gustong palabihan apan igo na ang silot nga inyong gihatag kaniya. Busa pasayloa na ninyo siya ug dasiga usab kay basin ug dag-on siya sa hilabihan nga kaguol. Ug naghangyo usab ako kaninyo nga ipakita ninyo kaniya nga gimahal pa ninyo siya. Mao gani kini ang hinungdan nga nagsulat ako kaninyo kay gusto kong masayran kon kasaligan bah kamo sa pagtuman sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Kun pasayloon ninyo ang nakasala, pasayloon ko usab siya, kay kun may nakasala kanako gipasaylo ko na siya sa atubangan ni Kristo alang kaninyo. Angay nato kining buhaton aron dili kita madaog ni Satanas, kay nasayran nato kun unsa ang iyang mga pamaagi. So anhi tano unsa gani kung naay nakasala kanato ato siya nga pasayloon. So kani siya tugon ni siya sa Ginoo. Dako ni siya nga tugon, dili ni siya gamay. Pinaka big deal ni siya kay nga naman maigo ni ang atong pride. Mao gani nga ginasulti ni sa pulong si Ginoo. Ginasulti ni, ginasulat ni dinhi kay aron ato ni nga mupasarta ni ini ba nganuman mao kini kasagaran amo istar sa tao, no? Mao kini kasagaran nga mo istar sa tao, kining pride ba, kining pride. Taas gani ka og pride, dili ka kapasaylo, pero hinumdumi ang pride pwede kamatay sa tao. So dili pwedeng magdumot. Sayon lang istoryaon nga dili pwedeng magdumot. Sayon lang istoryaon nga kanang kulang ka bakol. Sayon ra na siya buhaton. Sayon ra siya istoryahon pero lisod na buhaton. Pero mo nigingon nga kung naghuna-huna ta sa ato ang kalag nga malangit, mao na nga makapasaylo gid ta sa nakasala kanato. Mo na nga mo cry out gid ta. Ano man tandog bin ang garbo ana, no? Tandog ang garbo na ana. Dayon sa nabi, mao gani kini ang hinungdan nga nagsulat ako kaniyo kay gusto kong masayran kun kasaligan ba kamo sa pagtuman sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Si Pablo man nino. Si Pablo ni ang nagsulat. Kun pasayloon ninyo ang nakasala, pasayloon ko usab siya. Kay kun may nakasala kanako, gipasaylo ko na siya sa tubangan ni Kristo alang kaninyo. Angay nato kining buhaton aron dili kita madaog ni Satanas, kay nasara nato kun unsa ang iyang mga pamaagi. So nasayod tangdaan na kini siya nga dili, kung dili ka mo pasaylo, trick gina ni Satanas, no? Buhat gina ni Satanas nga dili ka makapasaylo. Biblical man, biblical nga ang pagsulti kinahanglan nga makapasaylo kita. Muna kay balota sa mga pamaagi
sayawa mo nang dili ta magpadala, no? Kay ginasulat na kani siya, kinahanglan dapat makapasaylo ta sa nakasala kanato, no? Ato jud alam-alaman atong kaugalingon, muna mo cry out di sa Ginoo, ilabi na gyud nga kanang mga tawo bitaw dako kay sala nato, bisan dili nato sila unsaon masuko-suko sa ato. Ano no, nang dili lang nila hunaon ba nga nana so kinahanglan pa tag respeto, no? Dapat ang mga anak sa Ginoo anang respetado. Kinahanglan mga anak sa Ginoo mo respetar, mo respetar mga anak sa Ginoo. Nga bang naabay pamatasan ba, no? Kinahanglan i-apply kay dili ba ni pod siya lalim, no? Pero agi tabang si Ginoo makahimo ta niini, no? Makahimo ta niini, dili ta mag sige ingon diri kung makapasaylo ta sa nakasala nato na maingon usab nga dili na hinumduman sa Ginoo ang atong mga sala, no? Dili na hinumduman sa Ginoo ang atong mga sala. Salamat kay sa Ginoo ni ana nga sa atong magkinabuhi tao yun sa kabubuton sa Ginoo, ug ato jud nga pasayloon ang nakasala nato. Kay nga naman kay kung dili ta makapasaylo sa nakasala kanato, dili sa ta pasayloon sa Ginoo sa atong mga sala kanto niya, no? Unsig ingon sa Ginoo, dili ko na hinumduman, so dili na hinumduman sa Ginoo. Pero kung dili kita makapasaylo sa nakasala nato, kinahanglan nga ato gini mapasaran ang pulong sa Ginoo. God bless.